Sa paghingusog sa Lapu-Lapu City Hall sa kampanya kontra drugas o pasiguro nga drug-free workplace, may mga empleyado ang nasampulan human nagpositibo sa gipahigayon nga drug testing. Gitanyagan sila og rehab program aron matabangan ang mga gustong magmago. Usa ka sakop sa city traffic nga nagpositibo mihangyo nga makabalik siya og trabaho. Si Luan Mayrondina sa exclusive report. Mituyo pagdangop sa buhatan sa City of Lapu-Lapu, Office for Substance Abuse and Prevention Konsilosap ang usa ka kanhi traffic enforcer. Setyembre 23 dihang kalit nga gipaubos sa drug test ang tanang mga sakop sa CTMS ug usa siya sa 7 nga nataktak sa trabaho. Kini human na konfirmar nga nagpositibo siya sa paggamit sa gidiling drogas. Willing ko silang programa. Unta nga makabalik ko sa CTMS panahon nga programa lang every na Martes o sa laway lang ikuan muatin ko kay lisod kayo wako'y trabaho ma'am na kayo mga anak o tang sa trabaho lisod kayo pangitaon. Base sa among assessment of profiling niya kinahanglan gid siya mo undergo og outpatient rehabilitation since dili man gid severe ang iyang assessment. Mahug naman lang siya nga mild. Pwede sad siya mo-appeal diri sa amo ang outpatient rehabilitation nga kada Thursday. Ang silosap mitanyag og office-based rehab alang niya tumakawani nga nasutang tigamitan og gidiling drogas apan buot na nga magbag-o ug mobalik sa trabaho. Undergo gid ka. So what happened to sa imong trabaho? It's the prerogative of the chief executive. No, I will leave it up to the mayor kung unsa iyang desisyon. Sa 15 ka mga kawani nga nagpositibo sa drug test, duha ang mipakita og interest nga mobalik og trabaho apan usa pa lang ang midangop gayod sa buhatan sa silosap. Unsa may ato ang kasiguruhan nga wa na siya mogamit kung nagtrabaho siya. So ang ato is you clear it first before you apply for trabaho. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mayrondina, Balitang Bisda.